Sugod Pebrero 1, ang mga wala mabakunahi kontra COVID-19 nga mga returning Filipinos kon ROFs mao ang mubayad sa ilang swab test inigabot dinhi sa Subo ug sa ikaduhang swab nga ipahigayon sa ikalimang adlaw sa ilang quarantine. Ania ang report ni John Fredson Granada. Sugod Pebrero 1, ang unvaccinated returning overseas Filipinos o ROF na ang mubayad sa swab test nga ipatuman sa nagpadayong swab upon arrival policy alang sa OFW ug ROF nga wala pa mabakunahi nga gikan sa gawas sa nasud. Mao kini ang nasabutan atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Buen Garcia kauban ang DOH, BOQ, DOT ug OWA. Gani miluwat si Gobernador Garcia og memorandum nga naglatid nga padayon paghihapon ang swab upon arrival policy alang sa mga unvaccinated kung wala pa mabakunahi nga OFW ug ROF. Apan magpabiling walay bayad ang swab test sa mga OFW. Samtang ang ROF mobayad na sa duha ka swab test nga tag 901 ang kantidad matag test. Nasabutan usab nga ang BOQ na ang mulid sa swab upon arrival policy. Apan ang kawani sa DOH mao lang gihapon ang muswab. Our proposal, Gov, is very simple. Dati naman kasi si BOQ naman talaga ang nagsuswab eh. They can do that. They have nurses. Actually, it was prime care. So they can actually Pwede na mag-augment sa ila. Yeah. So pwede naman mag-augment kami sa inyo lang, isa siguro or dalawa, kayo na ang mag-swab niyan. Tapos idalhin na lang yung sample sa amin para i-run namin. Ang mga vaccinated o nabakunahan na nga OFW ug ROF dili na magkwarantina ug mamahimo na nga diretso nga muuli sa ilang mga panimalay kung sa ilang pag-abot sila makapakita og negative RT-PCR test result nga gihimo sulod sa 48 oras gikan sa ilang pagdahi og vaccination card. John Fredson Granada, Balita sa Subo.